Maayong buntag sa tanan. Sa atong ebanghelyo karon, atong mabasa dinhi ang usa sa bugat o sakit kaayo nga kasinatian sa atong Ginoong Hesus diha sa iyang pagpangalagad. O kini mao nga nawad-an siya og mga tinun-an. Nawagtangan siya og daghan kaayo nga mga sumusunod. Bugat kaayo kini kung mahitabo kini kanato. Giingon dinhi nga ang Ginoong Hesus gibiyaan og mga sumusunod. Og kini mga tawhana mihanga pag-ayo sa Ginoong Hesus. Naka-admire sila kaniya. Pero kalit lang katunga na wagtang katong ilang paghanga. Og napulihan kini og rejection, abandonment. Dili na nila madawat ang Ginoong Hesus tungod sa iyang gisulti ngadto kanila. Ug ang nakapait tungod kay dili kay nawad-an lamang siya og pipila ka mga tinun-an, dili kay nawad-an lamang siya og napulo, 50 o katusan ka mga tao, kundili linibo ka mga tao. Daghan kaayo. Katong 5,000 ka mga tao nga iyang gipakaon. Human kini mga tawa na nakita sa milagro nga iyang gibuhat, gusod silang moduol kang Hesus aron siya himuon nilang hari. Ug sa diyang nakamatikod ang Ginoong Hesus nga himuon siyang hari, gilikayan niya kini. Kay bawo siya nga dili kini mao ang misyon nga ipabuhat kaniya sa iyang amahan. Miikya siya. Mao nga gipangita siya sa mga tao. Ug sa diyang nakita nila siya, gipangutana siya, Ginoo, kano sa kapamandinhi? Ug mitubag Ginoong Hesus, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa milagro nga akong gibuhat, kun dili tungod kay nakakaon kamo og nangabusog. Sumora dito kato ilang giapas kang Hesus. Mao gusto nila siya nga himuong hari. Kay kung siya nang mahimong hari, solve ng ilang panginahanglanon kada adlaw, nanay muhatag kanila sa ilang pagkaon. Mao nga giingnan sila sa Ginoong Hesus, paghago kamo dili alang sa pagkaon nga madunot, kun dili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. Gunya nagtudo siya kanila, mahitungod sa pan nga gikan sa langit, ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang pan sa kinabuhi, ug nga kining pan sa kinabuhi mao siya, mao kini ang iyang ihatag ngadto kanila. Ug ang kining pan nga iyang ihatag ngadto kanila mao mismo ang iyang unod ug ang iyang dugo. Hangtod nga siya moingon, ang mukahon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, mahatagan og kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ug dito nagbagulbol ang mga tao. Nangutana sila, unsa o manining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Kunis-kunison ba siya? Ug nga sila mahimo mga cannibals, mukhaon og karne sa tao.
Kung sa atong ebanghelyo sila mingon, lisod kayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsabay makasabot ini. Ug tungod ni adto gibiyaan nila si Jesus. Og sa gisulti sa ebanghelyo, dili basta lang kay mipahawa sila, kundili mibiya sila og wala na gayud mosunod kaniya. Total abandonment. Nagpasabot kini nga gitalikdan na nila si Jesus. Gibiyaan na nila si Jesus hangtod sa hangtod. Gilayasan na nila si Jesus ug wala na gayud sila mosunod kaniya. Mao nga sakit kadto para sa Ginoong Hesus kadto nga kasinatian. Tinuod sa atong kinabuhi, sakit nga kita biyaan sa mga tao tungod sa atong gibuhat o tungod ba hinuon sa atong gisulti o tungod sa atong desisyon. Pero mao atong timan-an nga posible gayon nga kini mahitabo kanato, ilabi na kung kita mosunod, mosubay sa kabubuton sa Ginoo. Ilabi na kung kita mobarog para sa kamatuuran. Kung kita mobarog sa kung unsay angay, sa kung unsay sakto, sa kung unsay insakto. Sa pagbuhat nato ini, may mong dili kita masabtan sa mga tao o nga ila kitang biyaan. Pero ang ato lamang nga kung kita o galing biyaan sa mga tao, paningkamuti nga dili nato biyaan ang Ginoo. Kung kita sigurado kita nga sakto nga atong gibuhat, kung kita sigurado nga ang atong gibuhat na subay sa kabubuton sa Dios, ipadayon ka ang pagbuhat niya na bisan og biyaan ka sa mga tao. Ayaw pagbiya sa Ginoo. We have to remember always that even though the majority is on our side, it is not a sufficient proof for us to say that we are right. Makaingon kita nga sakto ang atong gibuhat, dili tungod kay mipabor kanato ang daghan kayo mga tao, kundi tungod kay gibuhat nato ang kabubuton sa Ginoo. Mao nga ayaw sunda ang daghang mga tao, kundi sunda ang Ginoo. Usay mong pagbuhat niya na may mong biyaan ka sa mga tao, pero ang importante nga wala ikaw mobiya sa Ginoo. Ug kung kita kanunay nga nagasubay sa kabubuton sa Ginoo, dili gayud niya kita pasagdan. Iya kitang kanunay nga giyahan o tabangan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.